na siya'y pangutana din maayong adlaw pastor na unta ko'y pangutana ang Galacia Kapitulo 5 versikulo 17 ngadtos 21 ug Mateo 7:21 ngadtos 23 sa akong pagsabot ana pahinumdum kana sa mga believer. Pero naay mga magwawali nga pastor nga mga unbeliever kuno ang tinutukoy ana kay dili man daw mawawala ang kaligtasan. Palihog kog paki-explain unsa imo pagsabot ana pastor kay medyo naglibog mi. Salamat William in Saudi Arabia. Okay? Mayong hapon kanimo diha Brother William no sa imong pagpadalan ini nga pangutana kay ang Mateo Kapitulo 7:21 ngadto 23 kamo nalay mo basa da igsoon. Pero ingani ang pagasulat niya na dili ang tanan magaingon kanako Ginoo makasulod sa ginharian sa langit. Apan kadto lamang nagtuban sa kabubuton sa kumahan nga naa sa mga langit. Okay? Unya sa 22 ug 23 nagisgot dayon nga adunay mga nagtawag sa iyang ngalan, nagpagawas sa mga yawa, pinaagi sa iyang ngalan, naghimog mga milagro, pinaagi sa iyang ngalan, o imo makita nga ningon ang Dios pahawa kamo mamumuhat og dautan. Dini usab sa Galacia Kapitulo 5 kung imong tan-awon ang bersikulo 17 ngadto 21 mo kuha lang ta og mga pipila ka mga bersikulo dinhi aron sa pagmubo sa maong pagbasa sa mga text question. Matod pa ni sa maong bersikulo Galacia Kapitulo 5 17 nag-ingon siya ni kay ang mga pangibog sa unod kasupak sa espiritu. Okay? Unya ang pangibog sa unog giingon sa bersikulo 18 ingon siya dinhi apan kung kamo gimanduan sa espiritu kamo dili ilam sa kasuguan ug dayag kayo nga ang buhat sa unod mo ni pagsimbag Dios, kahugaw, kaulag, pakighilawas, pakigbingkil, iyahay, pangabudho, kapungot, sinupakay, pundok-pundok, kasina, hubog-hubog, hudyaka, sa mga butang nga maingon-ingon ini, pasidanan ko kamo nga sama sa akon ng pagpasidaan kaninyo kaniadto nga ang nagabuhat sa maong mga butang dili makapanunod sa ginharian sa Dios. Okay? So, aduna ko ni mga tao nga kini ko nung experience na hito sa mga believer, ang uban mingon sa mga unbeliever, unya mo kuno ni ang gigamit igsuon kay mato pa niya dinhi, pero na ay nagwali nga pastor nga mga unbeliever kuno ni ang tinutukoy ana kay dili man daw mawala ang kaligtasan. So, meaning to say, kining nga punto wala makapadulot sa ubang kunong believer o wala kuno gi-refer sa believer kay ang gipasabot kuno ana mga unbeliever kay dili man kuno mawala ang kaluwasan. So meaning nag-refer siya sa usa ka pagtulunan nga one save always save, no? So daghang salamat nining imong ipangutana pero ako mingon pwede ni ma-refer sa unbeliever, pwede usab ma-refer sa believer. Tungod kay kini siya magud igsuon nakasulat sa Galacia, sulat ni Pablo ngadto sa iglesia sa Galacia. Og kung sulat ni Pablo adto sa iglesia sa Galacia, nag-refer usab sa mga believer. Atong basahon na Galacia Kapitulo 5 versikulo 2, versikulo 3, 4 ngadto sa 5 nagingon. Og ang tanang mga igsuon ania uban kanako nganha sa iglesia sa Galacia ang grasya maanaa kaninyo og ang kalinaw nga gikan sa Dios nga Amahan og sa atong Ginoong Hesukristo. Asa gi-refer igsuon sa iglesia sa Galacia. Okay? Unya ingon ni sa 4 nga mitugyan sa iyang kaugalingon alang sa atong mga sala aron nga gikan ni ining dautan nga kapanahunan sa kalibutan maluwas kita niya sumala sa kabubuton sa atong Dios ug Amahan kaniya mao ang himaya hangtod sa kangturan. Amen. Nahibulong ako nga sa kalit mitalikod kamo kaniya nga nagtawag kaninyo sa grasya ni Kristo. Uy, imo makita nga kini di ay nga sulat refer sa mga iglesia sa Galacia. O kinsa may naa sa iglesia sa Galacia, mga magtotoo. Unya dili tinuod nang giingon diha igsoon nga once save always save, nga dili gid mawala ang kaluwasan, dili pwede mabiyaan ang kaluwasan. Kay kung imong tan-awon igsoon ang iglesia sa Galacia, kining sulat sa iglesia, no? Sulat para sa iglesia sa Galacia, naigingon sa bersikulo 6, nahibulong ako nga sa kalit mitalikod kamo kaniya. Meaning to say, diha naunta ang mga kaigsuon kang Kristo mitalikod. Okay? Sumpayan tas magbasa. Nahibulong ako ngang sa kalit
mitalikod kamo kaniya nga nagtawag kaninyo sa grasya ni Kristo og mibalitok kamo ngadto sa laing maing balita. Mitalikod ming balitok. Laktod nga pagkasulti, dili mawala ang kaluwasan pero pwede nimo biyaan ang kaluwasan. Kaya ang kaluwasan mauman si Jesus Christ. Ang tanan mo tuo nga na kaniya, may kinabuhi nga walay katapusan. So ang kaluwasan, diya kang Jesus Christ. Dili mawala ang kaluwasan kay si Christ, dili man mawala, naaman. Pero pwede nimo talikdan, pwede ka mubalitok gikan sa kaluwasan. So meaning to say, imo makitaan nga natubag nato ang mga pangutana nga nag-refer kini sa mga magtotoo. Kaya nga naman, sulat man ni alang sa Iglesia sa Galacia o sa versikulo 6 kapitulo 1, ningon siya nga kamo ming talikod o ming balitok. Meaning to say, naanaw ta sila sa kaluwasan, kay si Kristo mama ng kaluwasan, Buhat, kapitulo 4, versikulo 12, walay laing ngalan nga gihatag silong sa langit, nga diin kita maluwas. Kinsa ngalan kang Jesus Christ. Unya dinis Galacia 1:6 na giyon, ming balitok kamo, ming talikod kamo. So imo makita, pwede di ay nimo talikdan, biyaan ang kaluwasan. Kay wa tay mabasa sa bersikulo sa Biblia igsoon nga nagingon, dili pwede mabiyaan, dili pwede matalikdan, dili pwede mabalitok ang usa ka tawo ngadto sa kaluwasan, kay ang kaluwasan mao mas Jesus Christ. Wala tay mabasa din sa balaang kasulatan nga eternal security. Wala tay mabasa din sa balaang kasulatan nga once saved, always saved. Kaya natin mabasa sa balaang kasulatan, naanaunta sila sa sabakan ni Jesus Christ, ming balitok, ming talikod, meaning to say, wala na siya diya sa kaluwasan. So, imo makita din nga klaro og tataw ang giingon sa balaang kasulatan igsoon na karon. Kung pananglitan na anak ka, na matarong ka na diya kan Jesus Christ, pwede man himo na siya biyahan nga pagkamatarong igsoon? Yes. Atong tanawon sa Ezekiel kapitulo 18 bersikulo 24. Mao ning giingon sa balaan nga kasulatan aron ato makitaan kung unsay gipasabot sa balaan nga kasulatan 18:24 mao ni ang nakasulat sa balaang kasulatan. Ang kalag nga makasala kini mamatay. Ang anak dili magpasan sa kasalanan siyang amahan. Diretso sa 24. Apan kung ang mga matarong mutalikod. Okay? Ang matarong mutalikod gikan sa iyang pagkamatarong og magapakasala og magabuhat sumala sa tanan nga mga dulumtanan nga gibuhat sa tao nga dautan mabuhi ba di ay siya walay mausa sa iyang mga matarong buhat nga iyang nahimo nga pagahandumon og sa iyang paglapas nga iyang nalapas og sa iyang sala nga iyang nahimo diha niana siya mamatay. Okay?